Hi guys, so today I am gonna show you that what I encounter sa mga pedicab driver. Yeah. So bye for now guys. Mao ni siya ang driver na sigurista. Ya para. Asa man na dapit? Sa Gmall lang dapit iya kanang naaray kanang sa KFC dapit pasulod. Ilay hatag. Hala, grabe si kuya. O, yun sa mana yung motor aircon. Sigurista mo kayo. So, mao to ang sigurista na driver. So, let's proceed to the second. Mao ni siya ang driver nga sigurista kay kung unsay ibayad. Mura biya gikuan. Ya, para. Asa man na dapit? Ya, sa Jollibee lang ya. Highway ra ka ha, highway. Aya, ay na lang ya. Adto ta Jollibee, isulod ta dito yan nga mag-order tang duha, di ba? Mo ni siya ang pedicab driver nga mupugos gyud mas dili lagot kayo. Dong, asa man ka dapit dong? Dili lang ya, dili lang sa. Sige na, gis lang. Ya, dili na lang ya, dili. Gina dong, gina. O sige ya. Adto lang tag madaom ya, madaom. Gusto kaya? Plipak so ginirespeto ning buangan ni. Ganahan ka guys, nya guys, ganahan gud ka. Naaynan ka ato. Lami. Mao na siya ang driver nga gusto gyud ang kanang bayad dako gyud kaayo. Lami kayo no, nya wa tay budget, lain kayo. Para. Robinson, pilay hatag. Look, grabe ginis kuya eh. Mungto na dayon. Ya, gis lang akong pamilite ya. Pwede. Dili pwede, pangita raglain. Ya, 15. Higit pwede gang, dili. 40 ya, pwede ya. Ay, pasensya, dili gyud. Ya, 50 ya, pwede. Ay, dili. 100. Ah, sige. Ya, yatod lang kong abrisa ya. Saan na imong pilikab? Na aircon? So guys, mo to akong na-encounter na mga pedicab na mga mangtas kaig na, mga batik kaig na. Ay, napanila siya ang buutan na driver. Para asa man na Car Village sa Apocon. Okay. Pila ibayad? Kuha lang niya, Gis. Sige, sakay. Salamik ito na driver. Ay, grasyong. So guys, mo to ako ang na-encounter nga mga mangtas kayo nga pedicab. Lami kayo, no. Okay, capturean ang plate number. Bye for now, guys.